The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study today, as our routine, gikinahanglan atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung na napawakita mga sala. Kini mahimong babag kung nili nato isugid. Busa, muadto dayon kita sa paggamit sa 1 John 1:9 which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magambot ta sa hidom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again to study your word. Salamat sa imong paghatag ka namon ing higayon, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og kadiyot lang ha, kay ato pa ning ipahiluna og maayo kini atong pagtuon the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay. Now kagahapon atong hisgutan bahin kining atong kaaway nga espirituhanon nga si Satanas. Inumdumi nga si Satanas mo'y nagdumala nining kalibutan. Okay? Gitugutan siya sa Dios apan dili ni iyahang kalibutan ha. Gitugutan na siya sa Dios pagdumala niini gumikan sa nahitabo nga pagsugod nga gubat nga espirituhanon, spiritual warfare, tali sa puwersa sa Dios o sa puwersa ni Satanas. O busa si Satanas mo'y nagdumala ni kalibutan na diin kita nahimutang ingon nga mga anak sa Dios. Remember, Satan has a plan, a goal for believers. Kung sa iyang goal, nga ang mga believers mo salikway sa pulong sa Dios, aron dili sila magatubo spiritually. Ug ang iya usab nga goal alang sa mga dili magtutuo mao nga iyang babagan kining maong mga dili magtutuo sa pagdungog sa mayong balita sa kaluwasan, to prevent them to hear the gospel and eventually believe in Christ as Lord and Savior. So mao na nga ang hypostatic union ni Ginoong Hesukristo may atong itutukan karon. John 1:14 says, the Word became flesh and dwelt among us. Luke 4:14-18, and Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out a fame of him through all the region round about. So, sa dihang ang pulong sa Diyos magamando
kanato nga magtotoo sa pagka-mainawato na kang Ginoong Kristo, inundumi lang kadtong doktrina sa kenosis. Okay? Gihawas, gihabuan ni Ginoong Kristo ang paggamit niya sa Diyos nung kinaiya. He depended only, iya lang yung gigamit ang iyang kinaiyang pagkatao. The Lord Jesus Christ depended on Bible doctrine. He depended on God the Father and the Holy Spirit. Okay? John 18, verse 6, when Jesus said, I am He, kini si Judas Iscariote, ang nagbudhi kaniya, drew back and fell to the ground. Now, kadtong BI sa mga Romanhon nga mga sundalo, the humiliation of our Lord Jesus Christ, He never surrendered the relative attributes sa iyang pagka-Diyos. Dili, wala yun niya i-surrender. He emptied Himself from its use. Mao kana yung doktrina sa kenosis. He continued to live as a human being without utilizing His divine attributes to benefit Himself, to provide for Himself, or He voluntarily obeyed His Father's will. You see? Si Ginoong Jesucristo nag-aagad lamang sa provisyon, pagsangkap sa iyang langit ng Amahan. Si Ginoong Jesucristo nag-aagad lamang on God the Father and the Holy Spirit. Ang paggamit ni Ginoong Jesucristo sa paghimog mga milagro, gihimo kadto by His deity sa iyang pagka-Diyos, not by His humanity. Apan ang atong Ginoong Jesucristo wala mo gamit sa mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos to keep or to help His humanity. Wala. Siya nagagamit sa napuno ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices with the use of the metabolized Bible doctrine nga nagatuyok-tuyok na diha sa iyang panimuo. Now, mga hinungdan nga kita gimanduan nga magmainawaton kita sa Dios. Efesos 5:1. Ang pulong sa Dios is supposed to be real to us now. Supposed to be nga buhi, tinuod, tataw, tinaw, alang kanato. Just like what our Lord Jesus Christ underwent samtang dinhi pa siya ning kalibutan na siyang unang paganhi. Ang pulong sa Dios mas kanang tinuod pa sa usa ka magtotoo kaysa mga sirkumstansya siyang kinabuhi. That is the key to be a winner believer. So kung buot kang mahimong mananaog nga magtotoo, then mao ka na. Himo ang tinuod na gyud ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Labaw pas mga sirkumstansya sa kinabuhi. Believe on this. Bible doctrine works and never fails. Ayaw nagkalimti. Ang pulong sa Dios tinuod o kini makahatabang kani muliho ka na sa imong kinabuhi. Ug di gyud ka na mosipyat. Ang kasagaran mga tao karong panahon na nagakinabuhi lang yun sa ilang mga kinabuhi gibasihan on what they see. No, bitaw nang giingon nila to see is to believe. But kitang mga magtutuo nining katuigan sa simbahan no longer live by sight, but by what? By faith. Segundo Corintios 5:7 ka na. But if we don't have faith, we cannot live by faith, correct? The complete glorification of our Lord Jesus Christ was sa diya nga siya gibanhaw. Okay? So with us, our complete glorification will be
sa diha nga ang Dios mohatag na kanato og binanhaw nga lawas. Remember, unsa mo pasabot sa hypostatic union? Kini nagkahulugan nga sa Ginoong Kristo usa ka hingpit nga Dios ug hingpit nga tao. Ug sa doktrina sa kinosis ang atong Ginoong Kristo migamit lamang sa iyang mga kinaiya sa pagkatao ug he did not depend on the attributes of his deity. Wala. Ug ang doktrina sa kinosis restricted the use of his deity. Kay kini kung pulong nga kinosis gikan man is original nga Kinoo. Okay? Now, establish a personal sense of destiny. Kay kini kung personal sense of destiny mao man ay ikasiyam nga problem-solving device. Hinumdum ka ba? Sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran sa kinabuhi? RFFG, DPIHPO, Rebound, Feeling of the Holy Spirit, Faith Rest Drill, Grace Orientation, Doctrinal Orientation, Personal Love for God the Father, Impersonal Love for all mankind, Inner Happiness, and then Personal Sense of Destiny. Una pa ang pagkaokupado ni Ginoong Kristo. So our Lord fulfilled the plan of the Father. Minagi sa pag-establisar ni ining personal sense of destiny. At iwan kining very basic principle nga, ang Diyos ang ay plano sa matag kinabuhi, sa matag magtotoo. God has a plan for every life of every believer. Iwan ka na. Ang atong Ginoong Kristo may voluntaryo sa gamit sa iyang mga kinaiyang tawhanon. He took his attributes as humanity aron siya makaluwas kanato in order to save mankind, to appropriate ngadto sa kabubuton sa langit ng Amahan ni Ginoong Kristo, to reconcile aron kita mo pasig uli ngadto kaniya. You see, mo kanituyo ni Ginoong Kristo. Now, there are two victories of every believer. Remember? Strategic and tactical. Ang strategic, sa diyang sa Ginoong Kristo, nagmadinaugon sa angelic conflict. Sa dihang siya nagmadinaugon batok sa sala o sa kamatayon. He was victorious at the cross. Unya, ang tactical, when a believer becomes a winner in life. Mo kanay tactical. So, ato ni padayon ugma. Kaya dinita mo hunong atong tunan ugma ang manifestation sa kinosis ni Ginoong Kristo. Okay? Okay, magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat ning grasya nga mong ipahimuslan. Ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini ang among mga subscribers. Sila magapadayon sa pagka madasigon, mainiton, makugihon, magmalaw tayon sa ilang pagpadayon, sa pagsibog sa unahan sa Kristo anong kinabuhi, ang tod magkambot ngayon nila. Ang espiritualong pagkahamtong, aron makabot nila ang takos sa pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.